Balik na ito mga nadakpan sa buwangang mga sugarol. Kay holiday man karon na wa pa maproseso ang inang pagawas sa mga naaristo. Kadaghanan kanina nagkaproblema kay way kaon gipanggutom na wa pa gyoy pangpiyansa. Aw, tagam. Ano ang report? Tungod sa kadaghan sa mga dinakpan, anaara sila gipahimutang sa hawanan ug nataran sa CIDG 7 office. Dunay ng ligid na sayuta kay nagpahuay samtang uban gipanggutom kay kuwang rakuno ang pan ug burger nga ilang gikaon ilabi na kadtong wa pay tagtungod nga bibisita. Usa ka inahan ang naghatod og pagkaon sa iyang anak nga estudyante. Wa kunoy labot sa sugal ang anak apan nadamay lang dihang naatlan sa operasyon. Estudyante ni siya niya, naabot siya mandawi kay ni kuya siyang classmate. Unya, ningon man iyang classmate nga ato ka sa kong papa kay apasa na to sa Coliseum. Oh, mo to pag-abas na dito. Wa pa nila kita ilang papa ilang isubay dito mo to na sila sa gate kay mo kuno ako no raid kuno. So hangyo nimo unta nga Ang hangi unta na ko ani nga estudyante ra ba ni grade 12 ning pagawas dayon barilis dayon kay unsaon na lang ang classmate niya ang maestra nagbalaka na hay na paingon. kasagaran sa mga dinakpan wa magdahom nga dakpon sila kay nagtuo nga okay lang ang sabong kay sulod man sila sa dakong cockpit. Ganina nagbuot hatod sila pagkaon pero ang uban wa magkakaon sir. So ang inyong tahangyo nga masuplayan mo Masuplayan lang kay tubig. kaya sa tilo na medal sir no kay ako nagaway lang ko dito kay ako nangita mo og mga materyales sa motor ba. So ngagi ko ito kay na may tubig bugnaw nga biligyan nila sud. Nya ingkuan ko palit at lang bud. Tungod kay holiday karon, wa pa maproseso ang ilang pagawas. Samtang ang uban nabalaka kay wa pay ikapiyansa ugmang adlaw. Ang panawagan si Brad PD Munti sa kuan ang babag busay. Ug maunta ug may lugar siya para unta siya na akunta ug daon ta siya kwarta unta. Ako lang hulamon kay ug maong inunta nga wag makagawas unta may mga lawa o piyansa. Based kasi sa balaod nato, ang sabong is only on Saturdays, Sundays and holidays, not ordinary days unless otherwise na ay special permit. Gikatakda silang dadon sa piskalya ugma tungod sa kalapasan nga ilang nahimo. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.